to be saved. You are Savior of all, Son of God the Most High. You alone bring us hope, healing and strength, mercy and light. Come, Lord Jesus Christ, be with us now. Come and renew us. Come, Prince of Peace, dwell in our hearts. Come, be our way, our truth and life. Conquer the night, come be our light. Emmanuel. Save us, Emmanuel. Be our God with us now. Grant us goodness and grace, justice and peace, fullness of life. Come, Lord Jesus Christ, be with us now. Come and renew us. Come, Prince of Peace, dwell in our hearts. Come be our way, our truth and light. Conquer the night. Come be our light. Emmanuel. Come, Jesus Christ, be with us now. Come and renew us. Come, Prince of Peace, dwell in our hearts. Come be our way, our truth and life. Conquer the night, come be our light. Mayong buntag, mga igsuon ko diha kang Kristo. Niining atong unang adlaw sa Misa di Gallo, ato i-appeal sa atong mga pag-ampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. Santo Niño Chapel, Concordio Pondias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilagan Bian, GAP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Buagas Family,
Carmelita Quinco and family, Gonzales Famador family, Danilo and Florence Alzate and family, Art, Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baggy family. Dr. Marie Buenaventura, Maha Opus and family, Mr. and Mrs. Carlos D. and family, Telma Derla and family, Roland and Abigail, Mendoz and children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Viola Escandor and family, Astrid Ada Angala, Rosaline and Edita Domingo and family, Vicky Belio Perez and family, Chongson Cordova Paderon, Francis Lloyd Arizola and family, J. Mart's Industries Incorporated, Genoveva Montoya and family, Eleanor Lopez and family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Arthur Veradio, Arthur Aguliana and family, Catherine Zamoras and family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and family, Fred Melivo, Harry Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and family, Lalien family, Dreamvet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and family, family of the late Florante Intoy Tarona, Linel Ralion, Mangrobang, Noel and Marcy, Legaspina and family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and family, Tony and Vicky Galang and family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and family, Dr. Jessica Jaen and family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and family, Alden and Tweet Melgarejo and family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and family, Kayasan and Cristobal family, Narcisa Sironay and family, Welvy Bangkong and family, Aaron and Nilfa Kong and family, Aimee Kari and family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito Annabel Julius Glowa Riadel Philip James Criza Faye Pellegrino family, Chofila Villegas Bisnar and family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and family, KMY families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Crisilda Conanan and family, Marisa Gamolo, Autentico, Echavarri family, French family and Lim family, Phil Cruz, Arquetelen, Gianna and James Batulan, Teresa Valenzuela and family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artlan Cruz and Hidalgo Bonhe, Pañares family, Ben Glo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Hosol and family, Jerry and Jojo Antes and family, Nat Dexter's Club, Angelo Monton and family, Maybelline Tabihe and family, Toto and Emily Macavinta and family, Paz Conanan, Gira and Tahil families, Nora Tabilon, Kimpi Oraes and family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betinala and Joy Betinala, Dr. Arlene Bacanaya, Irinea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Lebaran and family, Melchor and Aloma Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Rosaline and Matthew,
McNerney and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legaceia 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Fe Basanyas, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enrica Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Coronales and family, Regina Rosarie Contemplative Association, Roca, Davao, Eva Inoveso and family, Maria Belenda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marilyn Baluyot and family, Pagabis family. Kining atong unang adlaw sa Misa de Gallo, live gikan sa San Nicolas de Tolentino Cathedral, Diocese of Mati, uban sa mangulo niini, Most Reverend Abel C. Apigo Didi, Bishop of Mati.
Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang kalinaw manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Puno sa kalipay, nining unang kadlawon sa atoa nga misa di Galyo, diha sa pagpasiro nga to sa mahal nga Birhen Maria. Iyan po ta, una sa tanan, ato ang mga kabatan-unan nga karon nagsaulog sa National Youth Day. Sila nga bahandi sa simbahan, kanunay unta nga maduol kaniya. Uban sa iyong nga mga intensyon, alang niyo nga santos nga misa, mga kaigsuunan, ato karong andamo itong kagalingon, pinagi sa paghinulsul sa itong mga sala, ug pagpangayo sa pasaylo ug gugma sa Dios. Mga kumpisal ako sa Dios Nga na makagagahom. makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyamot. Sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Karanta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga kanunay unta kaming katabangan sa tinamod nga pangamuyo ni Maria Santissima nga Berhen sa kanunay. Luwasa usab kami sa tanang katalagman aron makadangat kami sa kalipay sa imong kalinaw. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipailak ko ang akong katarong. Bulahan ang tawo nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlawng igpapahulay, ug dili gayod magpasipala niini. Ug dili usab magbuhat og daotan, ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Hingindan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan, ug ayaw usab itugot nga muingon ang yunoko, sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panadon ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad ingihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan, alasan ng katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaygong ta kanimo ang tanang mga nasud. Magdaygong ta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Diyos, magbindisyonan niya, ipadanag unta kanato ang iyang nawong, mahibawaan untang imong dalan dinhi sa yuta. Sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Magdaygong ta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay untang mga nasod ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta
mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaygon ta kanimo ang tanang mga nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, idala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan ug misakso siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tawo. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa mga susuga nga nagsiga ug nagdanag ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadayot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi may tungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi may tungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Unang nga kadlawon nining ato nga nindot nga tradisyon nga gitawag ta og Misa de Gallio. Og lahi gayod ang tuno kay sayod man kita nga sa kasagaran nga mga Misa de Gallio puno kaayo ang mga simbahan tungod sa naanad na ang mga Pilipino nining mao nga tradisyon nato sa simbahan. Apan karon tungod lagi sa pandemya nga atong nasinati o sa kampanya nga din kinahanglan ang social distancing mao na nga dili ang kasagaran nga dagway ang atuang nakita. Apan sa laing bahin bisan pa man dili tanan ang naka anhi dinhi sa atuang cathedral ug sa mga simbahan, pero ang atuang connectivity, ang atua nga pagsangyaw wala lamang o dili lamang kutob dinhi kay tungod sa moderno nga kahimanan, social communication nga din ang uban naa sa ilahang panimalay nagsunod sa misa diha sa virtual Misa de Gallio kay dili man sila makaanhi. Mao kana nga
dili lamang diri sa tuang Facebook sa Diocese sa Mati o sa tuang radio station DXHM ug sa DV, apan apil na usab karong adlaw tulo ka kadlawon nga mabati usab kita, makita usab kita diha sa DXGN FM sa Davao. Makita ug madungog tungod sa morinong kahimanan ug mo na nga makapamalandong gyapon sila. Mo na nga inigtuyok sa kamera, ayaw gyud mo katug kay makit-an mo sa mga taga Davao nga taga Mati natulog sa Misa de Gallo. The spirit of joy diha sa atua karon nga pagsaulog. Mga kaigsunan, diha sa atua nga mga pagbasa, nagpadayag kini diha sa panaghiusa diha sa templo ug diha sa presensya sa Dios. Sa atong unang pagbasa diha sa pagsaysay ni Propeta Isaias, Kapitulo 57, versikulo 1 to 3, nya lukso nga to sa 6 to 8, nagpadayag kini sa haduol na nga kaluwasan. Nga diin, kadtong mga tawo nga nagsunod sa kabuton sa Dios o nagsubay sa ilang kinabuhi sa pagtamod sa hustisya ug gawas pagid niya na nag-obserba sa adlawng igpapahulay, pagsimba ug pagbasa sa pulong sa Dios, ngun siya nga kadto sila ang gidapit diha sa bungtod sa Dios nga mao ang pagatukuron ko ang ako ang templo. Giingnan niya mga Hudiyo, lakip na usab ang mga langyaw nga din kung sila usab magsunod sa kasuguan sa Ginoo ug pag-obserba sa adlaw ipapahulay, sila usab makasaka diha sa bungtod nga din ang templo sa Dios pagatukuron. Ug nini mao kini nga templo nga din pagatawon nga house of prayer, balay alampuanan nga magtigom ang tanan. No, larawan sa kahiusahan diha sa Dios, diha sa pag-ampo. Sa laing bahin sa itong ebanghelyo sa pagsaysay ni San Juan, John chapter 5 verses 33 to 36, si Juan sa iyahang kinabuhi girecognize sa tuang Ginoo nga siya nagsaksi kanako, naghata og testimonya bahin kanako. Naingon na tuang Ginoo mo na nga siya ang may nga siga nga nakahata og kahayag ug nakapahimulos kita niini. Siya nagsaksi kanako apan duna pay mas dako nga din magsaksi sa Mesiyas. Kung ato ang giningon nga ang ako ang mga buhat nga akong gihimo kaninyo mao ang bugat nga testimonya nga o saksi nga ako gayod ang pinadala sa Dios. Ang papel ni San Juan, iyang siga wala alang sa iyaha, dili siya ang gihayagan apan iyang gipunting ngadto sa atuang Ginoong Hesukristo. Mga kaigsunan, kung diha sa itong mga pagbasa karon ato kini nga ibutang diha sa atuang mismo nga kinabuhi. Nini karong atuang panagtapok ning una nato nga Misa de Gallo. Aduna kitay nagkadaiya nga mga intensyon. Nga din atuang nga giapil nining atuang malipayon o madasigon nga pagsakripisyo. Una, apil nato na nga mahuman na ni nga COVID-19. Ug diin kita makabalik sa normal nga kinabuhi bisan og adunay face mask. Apan luyo ni ana nga tuang tanan nga mga intensyon naa diha sa inyo nga kasing-kasing ang pag-ampo og ang intensyon
alang diha sa imuhang kinabuhi. Ug mao kini karon nga nini nga una nga kaadlawon tulo ka butang atuang mabaon nini. Una nga diin ang balay sa Ginoo nga balay alampuanan, balay unta nga tapukanan sa atong mga kabatan-unan. The temple of the Lord is the house of prayer and the house of our young people. Sa Pilipinas, ang simbahan nagsaulog ning National Youth Day. Sa pag-ila nato nga sila ug si Pope Saint John Paul II, treasure of the church, bahandi sa simbahan. Apa nga tuang bahandi karon, mura og galisod, mura gahangus. Adjustment nila sa no face-to-face classes. Itapukan sa mga volumes nga mga requirements diha sa ilaha nga virtual classes. Walay interaksyon diha sa kauban nga mga batan-on. Mao ka na usahay sakit nga din, daghan ang suliran sa mental health issue. Ug mao ka na nga usahay madungog nato sa mga balita nga din dunay mga kabatan-unan nga mihunos diha sa ilahang kinabuhi. All these issues and problems confounding, threatening our young people in our time. Ug mao kini karon ang hagit nga din diha sa itong kinabuhi sa inyong matag pamilya nga atong maagni, atong madani ang atuang mga kabatan-unan diha sa pagduol sa balay alampuanan, pagduol sa Dios. Huwag kasi lipay ko kay sugod rin sa cathedral, ang mga batanon intahon ang nag-thermal scanner, naghatag og disinfectant, sugod pa sa tuang lockdown ni atong Abril. Usahay, mawala sila kay naapoy demand sa ilahang online classes. O ilang pag-alagad, Diocesan Youth Apostolate, atuang masangpit dayon diya sa parokya. And I hope nga din, kining ang matununan, nakakita diri sa tuang parokya nga kini ilahang balay tapukanan, ilahang balay alampuanan. And we can see nga, ang pagtuo nga Katoliko, lig-on din sa Pilipinas, nga naman kay ang sunod nga henerasyon, naaman nagtanaw sa Dios, naaman nagaadto diha sa templo sa balay alampuanan. And this is our prayer for this first Misa de Gallio. Young people who are here, young people who are staying outside, keep this church as an important place in your journey, balay alampuanan. Iyampo ta usab ang mga kabatan-unan nga adaa sa confusion, naa sa ilahang mura og kalibog sa ilahang kinabuhi. Invite the young people to come to the temple of the Lord. Ikaduha nga punto, ang Misa de Gallio, magtultunta ka nato ngadto kang Jesus. Sama kang San Juan nga dunay siga nga din nakapahayag ka nato apan iyang gipunting ngadto kang Jesus. Ang atuang pag-anhi diha sa tong Misa de Gallio, padayon ta kini nga nakita nato ang labing importante nga hinungdan nga mao ang pagpanganato sa pagkatawo sa tuang Ginoo. Simba ko Bishop 9 mornings kay aron na ako'y grasya, na ako'y pangayuon sa Dios, na ako'y iampo. Simba ko Bishop kay aron maminyo na intahon ko kay dugay na 15 anyos na ko nga nangayo ani wa gihapon. Grabe po no, wa gidunggan ni Lord. Personal reasons in one way or another. Apan sayod kita nga nini atong pag-ampo, ihatag man kini sa Dios o dili, sayod kita nga nakita nato ang kahayag nga diin mao ang atuang Ginoong Hesukristo nga mao gayud ang gisangyaw ni San Juan. And so, diha sa tuang
pag-anhi matag kadlawon o pag-tanaw diha sa telebisyon nga malig-on kita diha sa tuwang kinabuhi. No amount of COVID can refrain us from deepening our relationship with the Lord. Bisa naka sa imong kwarto karon, naka sa imong rocking chair, nakatubang sa telebisyon, naminaw sa radyo, you can still reflect. I can see Christ. I can see the light of Christ. Third and final point. Ang siyam kaadlaw nga pagtukaw, dinuyugan kita sa mahal nga Birhen Maria. This is central in the understanding of our Misa de Gallio. Pahinungod sa mahal nga Birhen Maria nga mauang nihatag sa iyang ang batanon nga mihatag sa iyahang kaugalingon ngadto sa Dios nga nahimong inahan sa Dios. Umaw ka na nga siya ang mahal nga Birhen Maria nga din nga gisangpit nga iapil kita sa iyahang pangaliya nga unta nga tuang mga kabatan-unan diha sa pag-apo sa mahal nga Birhen Maria makakita sa kaanindot sa kinabuhi o makakita sa kaimportante sa pagpakigsuod sa Dios. Og labaw pagayon niya na nga ang atuang mahal nga Birhen Maria sa kalipay og sa kalipay og kasakit, kalipay og kahingawa, naa ang usa ka inahan nga nagauban ug nagaampo kanato. Mo kana nga December 16 hangtod sa paghatag niya kanato sa anak sa Dios. We have a companion, our Blessed Mother. And she is certainly happy for all of us, Filipinos, Christians, Catholics at that, all over the world. People who recognize the love and the presence of the Blessed Mother leading us to her Son, our Lord Jesus Christ. And so we continue with our Eucharist, bringing with all your intentions, one in mind and heart, that this house is the house of God, and we gathered here as one. Bata, batanon, tigulang, people who have faith in God. And may the Blessed Mother continue to pray, intercede for us and for all your intentions. Manindong. Si Juan magbubunyag miabot isip saksi sa pagsangyaw sa kahayag sa atong pagpangandam sa pag-abot sa maong kahayag. Mohangyo kita samahan nga pamation niya ang atuang mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo. Alang sa simbahan, usa ka makasasalang katawhan, magampo kita nga dili siya kawadag paglaom, ug dili magpanagana pagpaduol kang Jesus iyang Pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo. Magampo kita alang kanilang tanan nga naghupot og pangatungdanang publiko, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga mohatag sila og paglaom ug tabang ngadto sa tanang nagunob ug nabugatan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo. Niining malaumon ug malinawong panahon, ang tanang tawo nga may maayong kabubuton maghiusa sa pagpakigbatok sa tanang matang sa inustisya ug pagpanlupig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo.
nga kita nga sakop niining parokya, magdasig kanilang tanan, nga naalaot, ilabi na sa kahimtang sa sala, nga tugutan nila ang ilang kaugalingon, nga tandugon sa kaluoy ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo. Alang sa tanang nangamatay, nga dadon sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo. Alang sa atong personal nga panginahanglan ug intensyon, sa kahilom atong ipadangat ngadto sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag ang imong kahayag nganhi kanamo. Makagagahom nga amahan, ang imong kaluoy nagigikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Imong gibusog ang mga gigutom sa mga maayong butang. Tudloy kami sa pagtugyan sa among kaugalingon nganha sa imong pamaagi sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. kabutihan, pag-asa, mga pusong tapat. Sa mundo namin ay iyong dinggin. Galak at kapayapaan, nawa ay kamtin. Kung alak at tinapay, mga hungang alay, halo ng pawis at biyaya ng langit. Sa aming pag-ibig sa kapwa-kapatid, bunga ng buhay na iyong bigay. Alay namin sa iyong pagdating, kabutihan, pag-asa't mga pusong tapat. Sa munamin ay iyong dinggin. Galak at kapayapaan, nawa ay kamtin. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo ka mo ron nga kung iyong sakripisyo dawanda sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tubok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo. Gumikan sa imong grasya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa
sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplugan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among makasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, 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 na Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kahitasan, Hosanna. Hosanna sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kahitasan, Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kahitasan. Palihog mangluhod. Santos gilikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron kini mahimo alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyahang kaugalingon mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo. May pikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon ug nagmantala sa imong pagkabanhaw. Hangtod
paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Yesu Kristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Timuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumay Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, ako imong ubos nga sulugoon, obispo sa Mati, ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso, ug kining katawhan nga nagkatigom karon sa imong atubangan. Pamatiyaw sa Ginoo ang mga pagpasalamat niyantong mga tawo nga niila sa imuhang mga grasya. Niila sa mga grasya nga imong gihatag kanila, ilabi na ang atua nga mga mas sponsors nining una nga misa de Gallio. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila, uang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Labi na katong makalag nga mong gilakip sa mong parish mass intentions, ubang makalag nga mong giampo karon. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluhi kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Senyor San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Palihog manindong. Dinhi sa balay alampuanan maghiusa kita karon pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong itudlo kanato sa atong manunobos. Maria
Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami karon sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapahabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Palihog mangluhod. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga niakaron dinhi og mokalawat kaniya. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Makinig kayo, Pasko na
ihip ng hangin, ako'y napilitang isara muli ang bintana. Awit sa buong kalangitan, ngunit Pasko na naman, diba? Ang hinawa'y kalimutan na. Huwag ipilit sa bintana at lang sa balikang tangan. Jesus ay narito na. Duyan-duyan ni Maria. Pasko na naman, diba? Ang hinawa'y kalimutan na. Huwag ipilit sa bintana hadlang sa balitang tangan. Jesus ay narito na. Duyan-duyan ni Maria. Ay narito na. Duyan-duyan ni Maria. Hallelujah. Sa isang mapayapang gabi, kuminaw ng marikin na bituin at tumalot sa ibig ng paskulan na baba. Pagkagising ng Marita, nabighani sa bagong talang nalakad at tinungo sa sabang abad. Jesus, bugtong na anak ng Ama, tala ng aming buhay, liwanag ka
Jesus ko, nagatuo ako nga naa ka sa Santissimo Sacramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw og sa tibukong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Ihog manindong. Magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, o nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ng luhod alang sa pagampo sa nasudnong adlaw sa mga batanon. Mahigugmaong Amahan, buhi nga Dios, imong gitanaw ang mga kabatanunan nga adunay paghigugma. Imong gipadala ang imong anak si Jesucristo aron sa pagluwas kanamo ug sa paggiya sa dalan sa kinabuhi. Sama siya kanamo, nahimo usab siyang batanon, aduna siya'y paghigugma ug pagsalig sa kabatanunan. Bisan sa iyang pagbiya, human sa iyang misyon, siya kanunay nagauban kanamo, pinaagi sa Espiritu Santo, nga maoy naghatag og gahom ug kadasig sa imong simbahan, nga nagpadayon sa paghigugma ug nagasalig sa mga kabatanunan. Kami imong simbahan, naningkamot nga mahisama sa imong panagway, sa kalibutan, karon ug sa imong paghigugma ug pagsalig sa kabatanunan. Kami usab nagapadayon diha sa among kaugalingong paghigugma ug pagsalig kanila, aron kami makasulod sa ilang kalibutan ug sa pagkighimamat kanila ug sa pakiguban kanila sama sa imong anak nga nakiguban sa iyang mga tinunan sa dalan sa Emmaus. Sa iyang pagpaminaw ug pagdasig kanila, ug siya nagauban kanila, nga sa pagsaulog namo sa nasudnong adlaw sa kabatanunan, himoa kaming manggihuna-hunaon diha sa among kinaugalingon ug pag-apil sa simbahan sa apostolado sa batanon, nga ang mga kaparian mamahimo silang instrumento padulong kang Kristo nga mao ang atong kinabuhi. Sa mga laykong katawhan nga mamahimo silang kauban ngadto kang Kristo nga mao ang atong dalan, nga ang samang kanamong mga kabatanunan magmakanunayon unta sa among pagtahan sa pagpaambit sa Dios nung gugma, pagdasig kanila padulong kang Kristo, nga amo untang madiskobrihan ang talagsaong tawag sa pagpadayag kang Kristo, ang maayong balita sa tanang mga kabatanunan, sa pagpaminaw, pagtahan ug pagsunod sa iyang dalan. Kining tanan among gipangamuyo, isip katilingban sa mga tinunan sa imong anak, si Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, ug Birhen Maria, ang inahan sa simbahan,
ug modelo sa mga kabatanunan. Amen. Palihog manglingkod. Atong isunod karon ang second collection kini alang sa youth ministry sa atong balaan sa Katolikong simbahan. Daghang salamat sa atong mga mas sponsor karong adlaw. Ug ang atong mga mas sponsor ug mga adlaw, Dr. and Mrs. Artemio Franco, Engineer and Mrs. Cesar Gamalong, Mr. and Mrs. Arturo Garcia, Judge Alan and Dr. Sunshine Timones, MCOR, GTA Enterprises, JP Copra Bayer, Intercomid, One Network Bank, City Accounting Office, City Budget Office, City Civil Registrar Office, Philippine Coast Guard, Philippine Port Authority, Provincial Accounting Office, o Philippine Red Cross. Dugang pahibalo, ang atong mga mass schedule, December 16 to 23, 2020, Misa de Gallo, 4 a.m., regular schedule, 12 noon o 5:30 p.m. December 24, 2020, Misa de Gallo, 4 a.m., Solemnidad sa Pagkatao sa Ginoo, 8 p.m. December 25, 2020, 12 noon, 5:30 p.m. December 31, 2020, Solemnidad sa Pagkainahan ni Maria o New Year 2021, 8 p.m. January 1, 2021, 12 noon and 5:30 p.m. Daghang salamat. Palihog Manindo. Ako ang kinasingkasing pagpasalamat sa tanan nga miapil o sa mga naghalad sa tuang santos nga misa nga tuang mga mas sponsors. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Balaanon ta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang nagagikan sa Ginoo. Nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, manglakaw kita dala ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Palakpakan ta nga ang mga kabatanunan. O ikaw kitang tanan mansod, sakop sa dakong pamilya sa Diyos. Itigo kita sa gugma, bituluan kita sa pagtawag sa Diyos na atong mamahal. Isang yauta sa kalibutan, isang yauta kamaturan, isang yauta ang iyang kaayo, isang yauta ang iyang gahom, isang yauta isang yauta, isang yauta, isang yauta ang Diyos, uban ka nato sa adlaw nga tanan.
Atong pasalamatan ang nangulo ni ining unang Misa de Gallo sa atong daditama wide special coverage sa Misa de Gallo 2020. Most Reverend Abel C. Apigo, Bishop of Mati, live gikan sa San Nicolas de Tolentino Cathedral, City of Mati, Davao Oriental, Diocese of Mati. Ug ugmang adlaw December 17 ang atong ikaduhang Misa de Gallo, live gikan sa Immaculate Conception Parish, Baganga, Davao Oriental, Diocese of Mati, alas 4 sa buntag. Ug panguluhan gihapon kini ni Bishop Abel C. Apigo, Bishop sa Mati. Ug atong pasalamatan atong mga mission partners ni ining atong unang Misa de Gallo. Santo Niño Chapel, Concordio Pundias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilagan Bian, GAP A Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Boagas Family, Carmelita Kinko and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florence Alzate and Family, Art, Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Bagi Family, Doktora Marie Buenaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Iskandor and Family, Astrid Ada Angala, Roseline and Edita Domingo and Family, Vicky Bello Perez and Family, Chongson Cordova Paderon, Francis Lloyd Arizola and Family, J. Marts Industry Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Eleanor Lopez and Family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Arthur Veradio, Arthur Aguliana and Family, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and Family, Fred Melivo, Harry Royal Business and Marketing Corporation, Jesusita Villa Abrilia and Family, Lalien Family, DreamVet GPI, 8291 World Travel, J-Rug Marketing and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and Family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and Family, Family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion, Mangrobang, Noel and Marcy Lagaspina and Family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and Family, Tony and Vicky Galang and Family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and Family, Dr. Jessica Jaen and Family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and Family, Alden and Tweet Melgarejo and Family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and Family, Kayasan and Cristobal Family, Narcisa Serunay and Family, Welvi Bangkong and Family, Aaron and Nilfa Kong and Family, Aimee Cari and Family, Tessie Mata Marañon, Angelo Monton and Family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius, Glowa, Reyadel, Philip, James and Criza Faye, Pellegrino Family, Chofela Villegas Bisnar and Family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and Family, KMY Families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Crisilda Conanan and Family, Marisa Gamolo Autentico, Echevarri Family, French Family and Lim Family, Phil Cruz, Arquetelen, Gianna and James Batulan, Teresa Valenzuela and Family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonhe, Pañares Family, Benglo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Hosol and Family, Jerry and Jojo Antes and Family, Nat Texters Club, Angelo Monton and Family, Maybelline Tabihe and Family, Toto and Emily Macavinta and Family, Paz, Conanan, Gira and Tahil Families, Nora Tabilon, Kimpi Oraes and Family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betenala,
Joy Betinala, Dr. Arlien Bacanaya, Irinea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Lebaran and family, Melchor and Aloma Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Roslyn and Matthew, McNerney and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Fe Basanyas, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enriquita Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Corinales and family, Regina Rosarie Contemplative Association, Roca Davao, Eva Enoveso and family, Maria Belenda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marlene Baluyot and family, Pagabis family, ug spesyal na pasalamat sa atong mga sokom sa Diocese of Mati.